Usa ka buntis sa General Santos City ang girescue human nalakip sa mga nangalisang dihang nabati ang magnitude 5.3 nga linog kagahapon nga migo sa Don Marcelino, Davao Occidental. Otoridad subling nagpahinumdum kalabot sa kamahinungdanon sa earthquake drill. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Paspas nga ng gawas kini mga mall goer laki pa nga personahe sa mong mall human kalit na bati ang linog sa General Santos City pasado alas 5 Huwebes sa hapon. Usa sa paspas migawas kining usa ka babae nga adunay gikargang bata. Nakuhaan kini og video sa GMA Regional TV1 Mindanao nga naglingkod sa gawas sa mong mall. Apan taod-taod nawadan kini og panimuot. Gilayon kining gitagad sa mga naka-standby na daan nga mga medical personnel. Naginom kalit nung labas na nakuyapan. Gidala kini sa Incident Command Post. Taod-taod, mibalik ang panimuot niini og giparelax. Nasuta nga ang maong biktima, 2 ka bulan nga buntis og residente sa Barangay Uhaw. Pili na ko sila sa pagkaon. Oo. Karon kay kalit maglinog ano siya. Inog ti mo to nanakan din. Na nervous siya pagkawat sa gawas siya titay sa kinanitong ko. Matod sa Feebox, natala ang magnitude 5.3 nga linog alas 5:22 sa hapon kagahapon kung asa ang epicenter niini anaa sa Don Marcelino, Davao Occidental. Nabati ang intensity 3 sa Don Marcelino ug Santa Maria, Davao Occidental. Malungon, Sarangani ug City of Digos, Davao del Sur. Intensity 2 sa Davao City, Malita, Davao Occidental ug General Santos City, Coronadal City ug ubang lugar sa Sarangani ug Davao del Sur. Ug intensity 1 sa ubang lugar sa South Cotabato ug Sultan Kudarat. Hinuon, walay natalang angol lakip danyo sa insidente. Samtang, doon say natala nga magnitude 5.4 nga pagtayog sa Balot Island sa Sarangani, Davao Occidental. 2:39 kaganinang kadlawon nga usa ka aftershock sa magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani Province ug magnitude 6.5 nga linog sa Davao Occidental niadtong bulan sa Hunyo. Subling nagpaymangno ang Feebox kalabot sa kamahinungdanon sa dock, cover and hold kung dunay linog. So sinasabi ng FIVOX still applicable pa rin yung dock, cover and hold kasi marami na tayong nakita mga video na try nilang lumabas dahil nga doon sa lakas na lindol, hindi niya kayang tumayo. Doon na say panawagan ang Office of Civil Defense 12 kalabot earthquake drill sa mga tulunggaan. Ako'y nananawagan sa ating mga teachers na dapat seryosohin natin ang pagkandak ng earthquake drill dahil ito ay malaking tulong upang ma-imprint natin sa mga isipan ng mga kabataan na itong mga SOPs na ito ay hindi lamang makakatulong sa mga mag-aaral, kung hindi, madala rin nila ito sa kanilang mga pamilya. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.